Gikalipay sa grupo sa mga nurses sa Sugbo ug Central Visayas ang pag-abot sa mga bakuna sa COVID dinhi sa ato. Ilang gidasig ang mga nurses nga magpabakuna apan dili lang usab kuno pinugsanay. Ang report ni Nico Sereno. Sa ilang pag-amuma sa mga pasyente nga nataptan sa COVID-19, dili kalimod ang dakong kontribusyon sa mga nurses iniining panahon sa pandemya. Usa sila sa mga sektor nga may constant exposure sa mga nagpositibo ug bitbit nila ang risgo nga matakbuyan sa maong sakit. Mao nga gikalipay pag-ayo sa Philippine Nurses Association o PNA ang kalambuan nga miabot na ang mga bakuna dinhi sa nasod ug sa Sugbo. Ila kining gikonsiderar nga significant milestone. We're very happy that there's the ray of hope and we're able to see the light at the end of the tunnel. We've waited for this for so long, and we are very happy that part of it is the priority are our nurses who work so hard. Aminado hinuon ang PNA nga dili tanan nga mga nurses andam magpabakuna dayon ug ila kini nga girespeto. Kasamtangang usa pa ka klase sa bakuna ang miabot, ang Coronavac o Sinovac gikan sa China. But for those nurses who are willing to be vaccinated, I think we nata maghuwat no laing brand because there's this brand already. The sooner we get vaccinated, the more or the sooner we get the herd immunity. The more we get into vaccination, the faster we can reopen our economy. Panawagan karon sa opisyal sa Philippine Nurses Association nga respetuon ang matag nurse niining issue sa vaccination. Dili pinugsanay ug mag-agad yun sa ilang desisyon. Everyone has the right to refuse, but make sure lang yun nato no nga everything will be laid off, especially on the information regarding the vaccine. PNA always believe in an evidence-based policy formulation as well as on the evidence-based practice. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.